Ngayong adlaw mga kapobre, mao ni ang tinapulan update. Dili sa ko mag-edit mga kapobre, wala sa tay content, i-update lang sa tamo. Ug unsay nahuman diri sa atong payat kay sakit pagiga akong ulo. Mao na ni ang nahuman mga kapobre diri sa taas. Dugay kita wala kasaka diri no. Manay siyang taas, pwede ra pod mahinuktukan ug kana laging wala na tay kwarta. Nabutangan na og dayamon na amakan mga kapobre, ang diri wala pa siya na barnisan kay tungod kuan pamanggod bago pa siya nabutang ang diri na humana og barnis dahil diri pod kay ingon ani akong gibutang mga kapobre ani kay lig-on man gud siya pero akong double wall ani dito sa luyo kay amakan na siya kay gwapo man jud ang amakan tan-awon niya makarelax ta unya diri mao na ni magpa double wall na ta diri unya na natay mga solar po dira sa gawas dahil kini himuan ako ni siya og kanang sira dire mga kapobre nga ukab-ukab ra. Dayon nabutang na, kulang na lang jud og barnis. Unya ang diri sa pika side, diri Nahumanasad man ni atong kwarto diri nga side mga kapobre. Ang ibabaw amakan double walling gihapon siya. Dahil kini gibarnisan kay gwapo gid siya barnisan basta pinanitan. Dayon update nato na natay CR ay kana mga kapobre CR nato na kini. Kana CR na nato. Kanang luyo na balay, wala na tay dili na nato kay lain na may tag-iya. So kita mo nang nay koral Kana gi koral. Dayon ato ang luti gikan didto sa kuan ibabaw kana may ni request ani nga ipakita gid lagi. Mao na siya atong entrance diha wala pa lang jud ta ka hinluan ang palibot nato kay perti pag yung bisiha. Dayon mo ni siya diri entrance atong payag kanina tulay nga naay mga bulak. Dayon nakamulo pagit sila diri karon og panit. Mga kapobre og kanang kawayan dugay kay mahuman basta ing ani moy gamiton good. Perting kutiha. Dayon natay solar, natay string light sa babaw. Tanaw na to og musiga na ba ni. Dayon mo ni ang diri nga side. Diri kay na ay ni-request nga ipakita ang palibot og pila kuno ka square meter ni ato ang yuta. Kini mga kapobre gikan dito sa entrance nitabok pa ni ang ato ang kuan dira sa tabok kanang naay coral po dira sa tabok. Bali kuan ni siya 2,836 square meter nga lote. Mao na ni siya dayon. Mao na ni entrance atong payag pod. Grabe, dili na. Sa una kay clip rata karon diri diretso na akong istorya mga kapobre para diretso na ba. Unya na ko mo update na gyud ani og clippings inig human na. Pasulod na ni sa kwarto. Amakan gihapon diri nga side, pero mas gipili na ko nga magpabutang sa og kanang dibisyon gamay para sa mga sinina. Ana. Diri dayon. Ako bang akong gibutang diri sa pikas. Gwapa man gyapon siya barnisan natong gwapong panday Ay gaw, smile bugaw. Kani, mo na ni siya ang uluhan, kumbaga ang bed dinhi. Diri ang bed unya kana moy uluhan kay nindot kaayo natural tan-awon mga kapobre dili sakit sa ulo. Dayon pero sakit lang sa ulo. Mantag mahuman na lagi ni kay labad na kayo ay. Dayon kanang ibabaw tangtangunon pa na siya mga kapobre. Unya ako mo full update ninyo kanang matauran na gitan kini. Open ni siya diri pero naa na siya tauran na ko itaod ani ngari. Ipakita lang niya nako ninyo kay nindot man gyud ni maghigda ta nga murag makita ra pud natong langit. Dayon kini mo na ni barnisanan. Kana tangtangon na kay lisan siya diamond nga pariha ani kay ordinary man gud ang natap-tap diha mga kapobre. Dayon okay na dako-dako na ni mga kapobre pwede na masudlan biya po ni kuan. Pwede na ta mag minyo ani kalima. Tara. Dayon ang ubos mo na ni ang sani. Overlooking diri sa to ang kwarto mo na ta makita nga ang fish pan wala pa gid siya nahuman mga kapobre. Dayon ang fish pan po dito sa pikas wa pa gid nasugdan. Nya atong plano diha pohon kay basta makabalora mo. Dayon, okay na. Muna ni ang palibot. Dayon, ang atong balanghoy, nubo na. Itong balanghoy, nitaas na. Okay. So, mao lang sa ang akong ipakita ninyo mga kapobre. Then, ang ubos, nakakita naman mo dito sa itong kusina sa ubos.
Okay. Daghang salamat. Bye-bye. Mo nang diri dapita mga kapobre, oh. While maghigda ta mahinok to kay wala na iwata.